Wala kayo mang palit pagkaon, biro na kayo mang palit pagsuyop. Pasensya na god pre. Pre, papuy ako sa inyong balay pre be. Dili lagi ti ka babuyo Andre lagi pre. Unsa di ka? Kanindot akong adlaw. Paldo na sad. Times 2, times 2, times 3, times 3, times 10, times 10. Kinsa man ning mananapan eh? Asa magito ila pare? Tugay na juko wa ka ari diri. Taka na magnausab. Pre! Kinsa ka? Pre? Pre! Pre John. Oh, pre. Pre kanina na ko sikpangita si mo. Balay pre nakita na gyud ka pre. Pre tabangi ko pre. Unsa di ka? Unsa di ka? Unsa di ka? Tabangi ko pre. Wala na ko'y balay pre. Naunsa naman ka? Huwag mong subukan. Mura naman ka natala pre. Alangan pre. Ikaw day walay kaon-kaon daw. Unsa naman ka pre oy? Wala kayo mang palit pagkaon, biro na kayo mang palit pagsuyop. Pasensya na god pre. Pre. Papuy ako sa inyong balay pre be. Wala jud ko'y laing madangpan pre ba. Ikaw na lang jud. Sige na. Unsa yung among balay orphanage? Dili koy. Kamaayo nimo no? Sige na god pre, maluoy na god ka sa ko pre. Ikaw ra gyud ako ang pariba. Alas ako dari be. Maulaw mo ta diha. Ali diri ta. Alas dari be. Amo sa diri. Ali ba ka diri ta ba? Istorya ta diri ah. Diri ta mo istorya ta. Ngano man pre? Pasudlon ako nimo sa inyong balay. Unsay pasudlon? Gida natin ka diri ba para kung na makita ta diha. Abi pa lang kaila ta. Maulawan ko diha ah. Dili lagi ti ka babuyo Andre lagi pre. Unsa di ka? Pre! Saan ka? Gabi na oh! Hala, dili na tanong sa man ka. Manulog na guro ta. Tara. Taysa akong mga isuon. Sudla. Dali mo. Dali mo. Sige. Dali mo. Ura. Gibiyaan ako. Salamat kayo ha. Oh no! Grabe ba, nalimta naman yung unta. Okay na mo. Sinabi. Sige, storya. Saan mo bataan yun? Apil man. Ako magawa, ako ni maigsoon. Sige, ani ha. Inya na yung buhaton. Ikaw pre, ito ka sa masturbate ha. Nya ka mo sa kong kwarto. Pre. Saan yung gibuhat ni pare? Come to daddy! Wala! Kabuang dakos magpalit. Magudundangon ng suyop-suyop ba? Bahala ka dira eh.